Gipangunayan sa mga dagkong opisyal sa nasod ang pagpangampanya alang sa ilang mga kandidato karong eleksyon. Si Presidente Ferdinand Marcos miduaw sa Dumaguete City, samtang kanhi Presidente Rodrigo Duterte mitunga usab sa indignation rally sa Mandaue. Ang report ni Nico Sereno. Ang Cebu People's Indignation Rally ni atong Sabado gidagsa sa mga supporters nga misupak sa impeachment sa Vice Presidente ug mi-highlight sab sa mga issue o problema nga giatubang karon sa nasod. Special guest si kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga naabot mga alas 10:30 sa gabii. Sulod sa usa ka oras og tunga, iyang gihisgutan ang lain-lain nga mga issue. Nanawagan siya og suporta sa mga senatorial candidates sa ilang partido nga gihulagway niyang krusyal sa umaabot nga impeachment trial sa Vice Presidente ug anak nga si Sara Duterte. At least kinahanglan mudaog nining kadaghanan nila ikaduhang rason og ngano ang boto nila sa Senado critical tungod si Inday. Ilang ang gustong tangon si Inday, pamulitika ba? Sa speech gibirahan sa kanhi Presidente, si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga wa kunoy plano nga mukanaog sa pwesto sa 2028. Si Mr. Marcos is veering towards a dictatorship. Mopusta ko sa inyo, dili na manaog pagkahuman sa iyang termino. Pareha na sa iyang tatay, magkagobot na punta. Because ang iyang buhaton, mag-declare na po martial law, pareho sa iyang papa. Pag martial law, why election, siya na po yung elect. Agig tubagi sa likway sa Malacañang ang pasangil nga mihulagway niini nga baseless ug ridiculous. Gihulagway nila kini nga hoax o budol gikan sa gitawag nila nga one-man fake news factory. Samtang niadtong Huwebes usab dito sa Dumaguete City, Negros Oriental, midagsa ang mga supporters sa administrasyon sa gihimo nila nga campaign rally. 11 sa 12 ka mga kandidato sa Alyansa para sa Bagong Pilipinas ang mitambong ug nangulitaw sa mga Negrense. Mismo ang presidente ang nangunay sa pagpangampanya alang kanila ug mipasigarbo sa ilang track record ug mga nahimo. Giendorso o giisa niini ang ilang mga kamot. Hirap pakalabang itong mga ito dahil masyado ng magagaling, masyado ng mahaba ang karanasan sa serbisyo publiko, masyado ng magandang pinakitang performance at marami na po na itulong. Uban ni Marlon Melgazo ug Philip Patricio, Nico Sereno, Balitang Bisdak.